Nga naman gyud nga sige makapaghilabot about aning among anting-anting gari. Hilabtanan man gyud kay ka. Akong balikon, dili kini siya usa ka pagpanghilabot. Kun dili usa kini pag matuto kaninyo tungod kay anaan namo sa sayop nga pagtulun-an nga gidala pod sa inyong founder nga tao ra pod nga kauban sa inyong grupo. Founder naman na ninyo kay inyo man ang leader nga manghatag og anting-anting ninyo, di ba? Pero kung Biblia atong pahisguton mga igsuon, pasultihon, gitugot ba na sa Dios nga magbaton tag anting-anting or proteksyon kanang inyong gitawag proteksyon pero anting-anting gud na? Gitugot ba na kay moingon ba mo nga gasa ka na sa kinayahan gihatag sa Dios o gamiton sa tao? No? Ba sa una na kong video, ang akong balikon nga ang nagsimba og Dios katong mga larawan gihimo gikan biya ko na sa kinayahan, di ba? Pero balik ta sa ato ang hilisgutan. Ngano nga perminti gyud nako ginakorek kana mga nagamit og mga anting-anting tungod kay dulumtanan kana sa Dios mga igsuon. Ingon diha sa Deuteronomy kapitulo 18 bersikulo 10, magsugod na lang ta sa bersikulo 10 hangtod sa 13, paminaw mga higala, mga igsuon aron nga makamata mo nga kana di ay pagbaton og anting-anting dulumtanan alang sa Dios. Matud pa din na sa bersikulo 10 sa Deuteronomy 18 nagakanayon, dili hikaplagan uban kanimo ang bisan kinsa nga magpaagi sa iyang anak nga lalaki kun anak nga babae sa kalayo. Kay dunay mga tradisyon sa una nga ipalakaw nila ang ilang anak nga babae lalaki diha sa kalayo, palatay nila ba ng mga baga o pagtagna usa nga nagapahimalan kanang moadto ka sa merkado unya magpahimalad ka kanang manghimalad usa gihapon na sa mga dulumtanan sa Dios. Kon anting-antingan, di ba? Anting-antingan. Ikaw na kay bagol, anting-anting. Gitawag nimo proteksyon. Na sa Biblia, kanang anting-anting. Kon diwatahan, kon magwiwili, kon magpakitambag sa mga kailang espiritu, kan makikistorya sa mga espiritu, sa mga dilingon nato. Kon mag-iila nga malalangon, kung magpapangutana sa mga minatay, kana dito magbuhat og spirit of the glass daw mangutana sa mga nangamatay kung uli nga nana sa nitabo niya, di ba? Dili na maayo basig dunay mga tao nga nagbuhat ana no kanang mga nagbuhat og spirit of the glass, dili na mao dulumtanan kana alang sa Dios. Kay sa dusi, kay dulumtanan alang kang Jehova ang bisan kinsa nga magabuhat niini mga butanga. O tungod ni ining mga dulumtanan gisalikway sila ni Jehova nga imong Dios sa imong atubangan. Kung naa kay proteksyon, naa kay anting-anting kanang magpahimanat ka, kanang makikistorya ka sa mga minatay nga tawgon nimo pinaagi sa spirit of the glass, dulumtanan na alang kang Jehova. Mao bitaw na nga gusto tamo mamatutok, wala ko nang hilabot. Wala ko nang hilabot. Di matutok tamo base sa 2 Timothy chapter 3 verse 16. Mao na akong gihimong basihan nganong ako mong gikorek. Sa 13 magmahingpit ikaw uban kang Jehova nga imong Dios. So dapat maging loyal ta sa atong Dios, di kay maging loyal ta sa atong anting-anting. Ang nakadaot ninyo, moingon dahil mong proteksyon gasa na sa Dios gikan sa kinayahan gamiton sa tao. Unya dili ninyo mabasahan ang Deuteronomy chapter 18 verse 10 to 13 kay dili mo mabasa og Old Testament. Kay ang inyo New Testament ra. Di ba? Kay moingon mo nga naanak ta sa panahon ni Kristo. Tinuod man. Pero sa panahon ni Kristo nagsulti. Di ba? Ang tibuok nga kasulatan, Old and New, tibuok, wala niingon diha nga ang New Testament nga kasulatan, ang bagong kasulatan, wala. Kundi ang gisulti din sa 2 Timothy chapter 3 verse 16, ang tibuok, Old and New. Dituga sa Dios nga may kapuslanan, doon ay kapuslanan ang Old Testament. Di ba? Aron, Old and New, tibuok nga kasulatan. Gituga sa Dios nga may kapuslanan aron sa pagtudlo, pagmatuto, pagsaway o pagbadlong. Mao na akong gibuhat ninyo, mga anting-antingan. Aron ka mo mamatuto, gamit ang balaang kasulatan. Basa tuon mo Old Testament. Dili man nabuti pasabot nga kung basa tag Old Testament na ang nandayon at ilalom sa panahon ni Moises, sa mga propeta dili. Kay ang tanan nga naa ang tibuok kasulatan gituga sa Dios dunay kapuslanan nato aron sa pagtudlo, pagmatuto, di ba? Pagsaway ug pagbadlong. O na akong gibuhat ninyo. Kung naamoy anting-anting bagol lingin, bato baghaon sa pangaklaseng anting-anting biyain na ninyo kay dulumtanan na alang sa Dios. Matud pa sa Deuteronomy chapter 18 verse 10 to 13. Okay, biyain na. Sa pagiulat nimo.